manok Bisaya mga idol. Ato aning paito na tiil o ulo sa pabo. O mao ni mga idol. Humo kayo. Walang day kanunay. Bisaya ring luto mga idol. Ang uban na ni mga idol di mga on pero nang lami ani. Naang ko ani kanang mga nadekos payag ron mga idol. Payag. Si ambil ko nun si kadiyot eh. Akong ipakita. Mga idol. The best. Thank you mga idol.